Eh, ay sa busi ara wara kama kikimay na ko kundi kay ni kay basta ben kau kira. Sa on waki abang rawat day. Ay kain pundi ki kana kamaro kama kikimay roni na may mo may kay bas na kau kira. May bugi may kay. Sa may mo pa may bug.
Mauri. Hayo, kan na pera ni Mauri kan tikan bayo. Tadi kayo, naroon na rin kamasan, nungungote ni ano, kam, malingongo na, kamasan nori, wani kyan, tanan bow siya, kanati kyan, tanan kain tauro, kain bas, tekan to kongora, ay tunagi, kaya sunagi, te Borau Inanon te tek. Dito yung kanya, si kukurei katalo tapat, may sin te bong, ni kongora, ay te Borau Inanon te teka. Te bui mewa te bong. Are na kanya ba te bong ayo ay si pa te mo ni bong. Instead yay. Te Borau Inanon te tek. Te tek tap. Imanya sina waki na ko ipunte pa na ni kakameuri yon ipupusi mayo nanuano na ko imi ni kabene kante kempa yo tapito. Ni ko taki me pande ni kabene. Sabe ni busumaya ki nanon te tairi kayo me te muangari ato kukurei. Nora ana te aka tiasua inanon te tairi kayo. Ate na taya, ere ke kasiyan na riya sende ke rom may mine. Di tayo kayo, ina ko na ni mga rona riya sende ke rom. Ina ko na ni mga kasiyan matataya, ina ko sende taya, inanon tebogi tabuhay tabay bar. Kaya may ba, sinakain ni Borau wakina, Taeka, inanon temuan tayo kayo. Sina, busiya tamin Jesua, penaro nira, tamin na roy, ina kairira, inanon na Borau, inanon na Taeka, inanon na ramon tayo kayo. Titabo na ko na yay. Teta pada ko nang panao mayay. Ang ko yan na pero ko meta ko sa Facebook. Ibusimay ko na benta yo. Teta pada ko meta ko mayay. Ako ngora mayay. Ko yan na pero ko ngora radio. Sinakatabo jawa warirek. Sinakatabo jawa warirek pasina busia tamin Jesu ben ronira. Ni kaugi na nora mera kanta ni nga pasina sinatauroy busimay na teka. Ni ko na nanganira tetauroy mayay. Teta pada ko mayay sina kaugi na tetaro sabo beragi man tetaro. Tamera Jesua yo tapota aram. Sinipoy ko si kaitaw ko. Ibukin nam tangila kororoy na koira. Sa abusi ko tamera ditayri kayo si kaitaw ko kasi nang din na ko nang teka ni Borau wakin na. Sa abusi ko am kaydi din tami meroy ri penaronira. Inunun nung oraya kinan nam teka Borau wakin na tayo. Nakaugi na no pa sinako na nota ni metata yay Jesua. Si kawaway na paidi ko ngay na merara. Akiara tayo akiara pa kaura me wana tamera. Na sibusigo am kaidin tami meroy. Sibusigo na kaida tawari. Ina tegi nam teka nganya to konan tegi nam teka na kono mem kantaning. Si kawawa ta mera pa tawari bwaka ka eripe tegi nam teka di tayo. Sibusigo ko na uru amakan tawari bwaka pa enaki kakiruwe aron ngora yakin nam teka na konan tayo. Pa kay retaro ni kaniko iron Kristo Yesu apo ni ngaya arawe war sa kamyo. Amen. Aya sinabusiya kain tikira bunane ni. Ke de grupo na rin may bondigi. Kahit grupo na rin may bondigi. Ari araw ko na pa anawa tapuan na ba aron Borau wakin ng Taeka. Inanon ti tayo ni kamay doro te Borau inanon ti tayo kayo. Kambe sina ba kain bondigi. Sa pusumay kami na on the stage. Hey, just
Ni pai ni kapane ini poi go. Kampasi na ba kain de dawan nai ne mai bondigi. Kampasi na ba ni banami ya nang tamaro. Maniveli kunami ya nang Angiraoi. Yun tayo kayo. Katawra ri kunami to kana pasinangan ring kami de to kana kunami. Buni bana urigi an niwebete ni busmari na ko mi kanje. Pandra ba ni kapane. Kana mai pasinakain ni Borau wakina anateka tiasua ni kasi ari asende kay Rora. Yun tayo kayo. Sila usia ri kain bondigi. Dawan na may bondigi pa. Anak-anak ko Tungora na riki. Yan ako na pakaruan demon tairiki. De Borau Inanon tayo. Kampesin na ba kain bondigi. He ata arau yang o wevete. Ai nora I te tapore mena iai. He nora kaina no. Ai basi ndapa de panami. Te te yo sika wawan. Ngaira sinangata yara tanasta. Tanasta de busbor, tan korabilim. Na aki ata yara. Na Yesu ata yara ni kapenya. Kapesi ndapa ni kunami ya na tamero. Round te te kayo.
Sinangwagi nakon. Ara kongorage, ara moan Borau Inanon te Taeka, te tairiki kayo. Sina mga busiya ni kita na maka. Pero mga kakora-kora, nakuwaran ni kapena te tayo. Kasi nang tauroi, nungora, mayroon na naturo, ari na tete na kuya tayo. Sabo peragin tataro. Tamera kumak. Sa rokon tiyawa, ari sinang din na kuya yung Taeka ni Borau wakin na Inanon te tairiki kayo. Pundasim ngayon sa kikoroi metam. Si temeto ni koroi oy nanora jaswa kistangiri. Mete tayo yo pasaroko tayo yo jaswa pasilongora am Taeka. O ni Borau wakin na. Sabu busiko ko nakapara yaraburi. Ako na busmaira menanora angkay. Angkay sa tauroi ni Borau wakin am Taeka din na ko yan tayo. Sa kimaning Taeka dawari na tagin am Taeka. Sabu busiko ko nangan na tokora-kora din ni Korea. O temerurung benatakaruay am Taeka na ko na mem kantaning. Pogi ng tami meroy rin. Roni na may muna ni karakuha tokina. Pasa bubusiko na rataroy kay. Saging kesukororoy. Manikororoy na si may Yesu Kristo. Apo ni ngaya arawe oras sa kamayo. Amen. Rapa sinang busumayang kanya. Tarataake Angiraoi ari ngaya na kanakuha na kongora. Inanon te Borau Inanon te Taeka tayo. Kambesin na pa. Ora pa TMC, panahon ka Mauri ay kami na ako may kanti ano kayo ay dabito ipanraya pa. Kanda ba na Mauri na tayo kay? Ay lang ni kukurei na no kay kunan guys po man kami. Tumuan tayo kayo. Wow, man tayo ngay. Kyo amatay girang man na ban na ko yon dita po pandep. Ay kan ako to ko sandirian na ipandep. Ay ka man dirian na ba ipandep. Ay ra pa tayo kayo minto ay da buit diri kita ni buit tabon diri okay ba yan ng okay ano tayo. Yoki yan ba? Ay tiya ka kito ko na ngay kay yoki yan tayo. Yoki yan matamuyo kakakawa kay yang na meron deso ba? Natatake na Taeka. Amen. Amen. Mayan tayo kayo. Ayo araman tayo kini Borau Inanon te Taeka. Te Borau Inanon te Taeka. Kangayaron te Borau tua. Ku Borau tua o ku kaya ki men tira baka wara ko nga nagiro yamu ikaw ay ngaira ikiribes tan Borau ngaira. Tan Borau ngaira.
Si Borau menapay karang may kay nako Subaru, may kay nako Masare, may kay nako Tonga, nako Samoa, nako Yariki. Papukin na ba? Arakura kita na Borau. Mga yasagiruan de Taeka de Borau. Antay kayo, ya kokoro ara Borau nganan tay kayo. Para Borau tay kayo sinang Borau kina de Taeka. Monterang ni gamimi ondang ni ko kongora. Pon na Taeka de. Yari ya kawata di. Taka Mauri na ko mi aramuan na sunu maroro inanon nara Borau de tay kayo. Kau kara te pimau tairiki. Yesu na kinta Taeka antay ana tawa Taeka tiwan na ba yo. Yut tapaton kanta ni kawak. Antay anang tawa Taeka tiwan na ba yo. Antay ana tawa Taeka tiwan na ba yo. Kawa erang ni mais de sisirak. Amay sa kamat ang tabong ayo erang kan na tay bay kana rin tangon tay ana ro antay ana tawa kinibas na ana ro antay ana tawa te tawa Taeka tiwan na ba na kon tay ana ro. Ay kay pay ka kun ano man na yang tiwan mata te tay to na matuwan. Amay sinabatan ni mamatan nans matani kaywa ay akatayan na ba ni kota kanuan tetay yan arok ilaw at ang ate didik amay sitora kay kakatayan na mata ay anak ko yay po nga pinakaparaki mewya aw nga natatapay yan na dikin ako ya nakuntay ka na nakuntay pa tayo itaragi pa kunayin ay kay may siya na sim o ayo aron meom ayo pai ay ka akakayo amatan tebong ayo akan na tayo batarata ba yan ari ginakontatay anarok o anta ba yan ko kang wala sexy na kay ay akakaya ngay na ba tebong ayo si kakaya na batarata ba yan ari ginakontatay anarok amen meta ko tata kan teswa kawa tamakoron wa wi merway wa tagiban wa wi merway pon na ba yo abay ay karaba wala karago yang wan pon na ba yo pai ay karaba Ponsito warin mena yata kaki. Marapay manasiran nakito ki bay ka akota ki amen. Daro mana untay kayo ngoya kungura yon tapito kay bande ba ngoya na kungura yon radio yon FM 89 ngoya na kungura yon Facebook yon na page and Adventist Hope. Ngoya na kurani na ba yon YouTube. Kunan nori ng Adventist Hope kasi kau gyana ba kasi narikin kanni nanon tatay di kinabayo. Ngoya na kumbata ko yon YouTube sire kana kiribas Hope Jano. Sinari ka na bang kan nga naro ba ko o Ronnie na kan nanong kaya ko binong ran radio FM 89 kung ran nam ka kita nam bus kita nam mouse ya ka wato na ta Mauri on katigray na ko minanon tatay di kayo na an ta bayad tiaswa anabay te bayarap anabay ngay na manasira nakito te bay ayasan ko tak awan nga te bay ayasan ko tak sinang ko siya na ko imi inanon tatay di kayo naramon tayo di kinaboraw. Ita ko itay at makaroon niya pimano at kiburway at buina. Kamuring i-baker mo na pain kaway. Papuntia suangay. Awak yan na bataman na. Puntia suangay awak yan na bataman na ay yaro. Ay kota tutuki may moan bay. Aman ko sina ba mangkuang ko beka asway. Karawak. Puntia suay o ayo at tapotaran kunan karawayo. Karawa tabay may moan. Digina. O yata ka ba niya na ba? Ito pa yakakawag ya sinanuria. Inanon tayo kayo may manas wakin ako sinataron. Busi at amin narapon. Tamin terapa ka upen naro kanila. Tambara ko mon demaka. Ayo atapo taram. Are ko memeka ikarawa yeta. Ikagay takatinuan karawa saki ko nando ko yay. Kutarataray dan tayo kayo. Kunuri ang mama tani ka ba na ikakutangiria. Ay kakusanin mata ibugi ay kabanin ng ora. O ni mata ko. Namtekan tayo kayo. Yabusi ko po kung nakaruham ka kapay. Nakoy na. Kaparam Taeka na ko ira bas kapitaya diaso. O matangay ka amin meri are yang ni kapan. Siya ki ko nando kon da bako mga isa busi ko ron amin mata amin do na amin da bako tamin ta ko. Po na kay ndira na kon to ko ni kapan ya. Basta na ko mayroon ni Yesu ay raw sa kameo. Amen. Antay na tawa Taeka tiyon na bayo. Antay na tawa Taeka tiyon na bayo. Wanda ko kang rayo. To Amerika. Kito itirera, kito China. Kita sa kairirin tiyaro, kita wapan na urabi, kasi ito wanak. Kita na yayapan ti Islam, ito wanak Muslim. Natawa tayo kan tiyan na bayo na kundata yan. Ito pa yung kaya yung yakinak. Ito po ngayon, kung ano ito po ngayon, ya kaya ki Yerusalem. Pero ni katiti, tapon na puta kay kabubura kaya yon Yerusalem. Pata ko pa na ito pa yan, Yerusalem. Manda ko kang oran, buong ikakay sa amen. Ito ko ikakay, Yutaya. At tawa Yutaya itiran.
O tanan Muslim are tina pa the dome of the rock in the tabuan. Manda ko kongora. Derong ilu yatan ka rin ngorong yan ang niko kongora ba. Wata ko ba ko mga bukin sa mga Amerika. Sita po may say na. Sak. Punya yan at yakin na tayo para sinarin ako yan ano tayo kayo. Ni kaya kante sila kayo sinama na nga wawat nga ni mabubuhat didik. Nakon tatay. Ayasan pa kan ako. Nanaroon masuti man na tuya. Detap babron. Tiempaya ni babron sagi tiempaya wari. Tiempaya mantipubura kay. Mantipubura kay. Ila wate meidi ako na ako inon takaw. Sa karon pa ndebe ko na ako may tapon ako tapon ako ko na. Kumana may tandi ako tanda ko ko na. Mayo tito kay. O tiempaya ayo setay ba. Ikatiyak. Idon ne bukadat. Ara tawya. Makana ko taro idon mana street teta ba taka kay babron. Itakataka. Teta bari di yan ko tawar babera. Siben na taro ngoron tawar babera. Payo tawar karikate minuta kin teta ni kawai. Kunoria. Pushito wanang wara teta ni kawai. Tiwan naba pushito wana the language. Mangki yare kita nga ngayo ba matakan ni kana ko deswa ABC na pa teta ni kawai. Intiero. Ako teta ni kilibas. Tong ite tani maraki yanta ikana te tari doon. Ke? Ma ane te pai ako konguranga inte bayara kaya mais tani kawai. Babugina. Ena ko man tetaboy. Man rongon babron etekata kay min tetawar babera. Monterang ko kongura. Sito wana yeteka kay non na ban mateka kay on kaya wara kay wakune tabo to wana asina. Te pai asikan katiri tetabo asina. Panono ete tetaboy yon sina. O ta kami bane bukana tabang ki katiana kawa babron epon na ko na banikaya na betabo azina aku shekar ka nimdota mon uya na babera o yere ka wakata o karene dia baresina nimdota ponte mon na mata dia indoa ndio na bayo tisa kama ni ngai o pon ngai ka dia tawa babera ponte mon kawa nuena ndo na kimakawa Mesopotamia kitabewa. Ayo, tapay ako kung historical evidence sa nganing kami na nung tatay di kayo. Makana sa akin na naman tapay para timakarohan ito ng tani at tigiban ito na nakon wawa. Ime na nabababro ni isina. Pangkaya kita na kayo kaya na ko niya ki yerutera milyon tuwa rin na bukana tawa ki awa kayo na kintiyan kayo tanan paano mo yan makain itirera tanan yutaya. Nuwata ka na babron. O ero ko niya bukana tayo yerutera o meka ni bubukan no tuwa. Yang ayo ki maruyan yuta na kono no baina. No puntiaswa yang uyan iterara uyan yuta na kono no baina ne bukanat. Papun na nakasuwa na ko yano mat. Awan nga nawota kita ko ra kay ako no ra tata bane wota yan. Awota ki baina kono mane puntiaswa. Ay wosi na kon tiapare sina punta tabore te ina ba tata bore. Oane kakwawana dai. Siyong na nakara kita wara sa tamu sein kamata sa tam. Sa tam meta ko bana ba kasibu. Tenne bukanat. Ano ba kasi muna bukanat? Ngayon ang gawa kisatang may katayan na mga tawat yung naba, yan na pamakan sibuna. Kaya na ba kasi bu? Are, ne bukanat. Natatayayo, sa akin akong satam, masan akong ne bukanat aro, yarabon mo. San akong nanarunong masudo, tabi ni masun, tatay dawan. Nayaron na kuging kaya ako na ba ni masu, ako na mi. O yami ito uyayo. Oy akiruwe na no papunta pa ya yang oy to ayo antay ka yan ang mga tao teka na kun tatay na ro kay men. O ano ta pa ya akiruwe na no dokina po ni mi anda tay digari. O ya nga nagitemi man to ko ngora ay kaya nga na mabontia suari karawa ay nga ne bukana ta temi ni brabe sa iyo. O ano ta pa ya mata ka mimi pangge mi to ayo o yaus o ya mani nga na batemi. Ya pun buana mana yang wajah tapi ni kangai tera angko mi wade nangko kongora mai tera ya pun buana bate mi are mai rona. Oi mi ne bukan tanda yani mi oi kiru yana no ya kire ke masuna. Ya ki masu do we ayo. O to we ya bete yana bana tanda be ka unika bana iponga ni ka bana to gora ke ka tanani kareria to gora ke ka tanani pa ko unika bana matanan astrologers ke tan ka mata pa ito. Ya bete yani ka bana panangangan na temi. Ari ya bu mai rona. Iyo awa na teka do yato. Kamnangan ay temi. O kamnangan ay bakaparana. Kunang kunangan ka para temi. Kanana bo wag yata temi. Ngay nang gigiribas. Era watatan ka para mi. Para yata utab mentan ka para mi. Bangay yatan ka para mi. Sita boya ka para mi. Yota ba?
Ye ta wasita boya ka para mi matanier. Mangaira. Sikakare ka timi otera ango amim. Pa imi pai. Imi ni kibak berak. Ane kona borau. Pero ya basic para ko nga nakitemi. Ko ka para na bagi. Mayo irapa demi o tatan na rapon na pai. Teka ka pai bai. Ikatayan na rayo. Inakatayan nakakaya na na payong na kunagi. Tiaron nikrisan kito diaron yutay anda tayari naro yeo atapot. Mayaki ko nandin ako tatanda po yayo but yaswa puninga yayanga te miyayo. Yaki ko nandin tira bakawan. Yepu amin tawe. Yapu amin tawe. Ayari abeti yana tanda bakaw. Ay ta kutiki buwan tenua. Ay ta kutiki buwan tenua. Suangay temi imi ang kebang kaparana no nanako. Awa kaya ka natanda ba kaw digi buwan yaw. Ay ta tuwa. Kuna meaw nagitok. Kuna suangi am toro temi. O ngaina sinakota na punsi ta buwan ba mata ka para mini gilibas. Ari nakota ki mo temi. Ako sa pakunan ka para. Makanaro ba ya para. Nano na makanaro ba ya pure. Enang ida kita banta ka nga ay kanaro ba ya pure ta ka para mi. Wana ta ba yari. Ya wara ke uya. Ay ta digi buwan na meaw. Yan ako te bay mayroon. Ano buat ba yari? Ngana daw ka magikota te mi manano na ako. Akam na koro bisiyaki. O na korogi. Ami yaus ba? Pare ko numi. Ano na urube ke bega ke yaus nga ba. Akam na banin silingakin koro bisiyaki. Yaun daw ya bayata ya ba akakaya yanga. Ayan ako nanda ba yay man te ba yari anga naging kayo daw ya nda tay. Awate tay kadiriya. Imatan daw ya wakangay. Punna ke tiama da temanna konan kota na pai tuya. Pakiai nang kai. Punna ke tuya temanna. Kita to ka temanna. Kita sa tau da ka temanna. Ana sinagi na tapai ya yaron nai meron tipong ka temanna. Kita sa kaiwa ni toy teman. Kita ikareria teman. O punta pai ya ka nganga. Eneria tuya. Detay. Awa ke temanna konan ko sa imatan tuya. Pasi ans ay kagi memeka ibo ko yomat. Nora ta ba yan ang kakawag yari katayan katiregan. Sita na nas. Yara kaya ta kina ansay kagi memeka ibo ko yomat. Tanda ba kaway kay. Ngay kay nora ta ba yayo ato. Isa yetek. Isa yetek. Papunsiya yan say kagi memeka ibo ko yomat. Awantay. Punto wari din na wagi may karawan. Manana ra. Ano to ko ra kaya may ibo ko ra. Kuro ko yung maragay. Ni rote benwa, ni tangangaw, ni nantikin memantay, kita ko babas. Arawatan sila ngay, maraki, iya baray kagigin. Tawang kami, iya bami, may sinabahan sa mi. Makunoriyan sa kay, may kay bukor. May atakin ng kay na kayo ng kuntuya. Apunsi ko na ito, kura kay ka, ansay kagi, may kay bukor yung amato, ay punis sa iyatek. Papunsi iyo at po, tarin mo na ikabidoy to ni karawa. Ay singay ako naan ko at tapay, ay arapayo. Sinorayo, ang tapo uyari, boy karawa. Oy po tabawi karawa. Oy ko na batatan ni kaya tabawi yan. Oy suwa nga kitatan iron dia suwa. Eka nga. Kuna ko maya. O tatan ni kaya kayo etak. Ina ko man de siya na ko yon na ba o man de na ko nagyaka kayo na. Ano ra tatan niya ena na ko kay. Hindi on na ba yo. Kuna ko ena ko dari mo. Wa kita ya. Haya pun dia bawa ikan, ia pun nana tapo, ia memang ibu koyo amada. Sekarang tiaswa, ada mana ieta, ikarawa, ikake. Ia itu bayar, panik ia nak tiaswan siri-sirian, enang kita kita astani ya, ada terbakau nab. Anang ibanin siring lagi naban, siri-siri ya, karena kau tahu yang tiaswan tadi ya. Oh ya tiada tani anak kondario, ada matanui tahu ya. Tidak, ya ada tahu ya, kayak pun karena kau tiaswan, enang matu ayu. Agak ya rio, kayak karena kinangan itu bayar. Yari kilo yana tan ka para mi do ay ko konan ko ta temi yari po ay tani yari bubusi na tay konan nang na yote panan ko mantan do pa na busiya penangan ni ratay kasi na busiya so ni karaw pinakota ta bayari rap na kon do o ano ta bayari yaman nga na kon do ya tani yara o do ya busmay ay nangan ko amtay una suang ansim aswam pinakota ta bayari pa yon ako mga yari masu tani yara kan ta tairiki yan. Ya tatarwagin na meron na tayo naman ay o ya masunda tayo ganyan. Ya kota kita pa yari buwan mayroon to ya. O yayo to pa ya buwan mayroon to ya. Rapatan tiyama da buwa kang atutungan tiyama da. Ete na kaginan. Ito pa yari ra para kota kinauntani ra. Inanon demi.
nda tayo. Ita ko tanira. O yun kita yan tayo mabong. Ika baka yawea, o yakatira ki yawea. Yang aniya ka na arabaka o tirabaka o tayo pa yun ako yaka na ata tiwana-wana. Ikaw si pa kay inano, mapay ka arab. Tanira yakarawan ka parana kung duwe. Ayot, yeswa, pundang na tayo pa, yatay pa, ni kapan ay ka arab. O indoy karakuan timi ayupe, inakota te pa yarap. Pun si yeswa. Menay, tekan tiyon na bayo, ironak. Tanong ran tayo kayo. Pun si yeswa, menay tekan tiyon na bayo, ironak. Awan ito pa sinakatan ironan tayo kayo. Ang kaya nga nakitamitan niya ay kaswaro at yeswa. Tumuan ba yan na kaswaro? Ikaswaro ay kung manikaroy roy kung koy yeswa yaw bakasap. Ako nga na itirap ako matamak. Ako kota stangin niya mayroom. Naku. Pakwasan kota. Ano pa ito uya? Naku. Wan ito pa yan nga nakitaan niya ng tatay yun. O ito uya na kuntaan niya. Kukunan ni kota naku demi. Manano na. O tani ya karawan ka tiri kuata ya pun sita po au tega met ko ka karabako pun na ke tiya mata teman na aben toki tongo iro yam tanda baka wan tairik na pun si yeswan karawa yaki kamuhana ba tani ya yasan nga nagitemi kay yaki kan kamuhana ba nakon tuya nga ya baka ngai nga na pun de na bayro to baydo na sabun kamuhay na ba saman nga tekan tiya suara pun nga ya na riyan na buak ibukin tawana wana de kiro sabun papay na. Oy, ako kabarande miyari. Diba yari nori ya tuwe. Tuwe kometaku. Ya kaka diba yari nori ya buang game. Kometaku anori ya diba wati aina ya babak. Diba way ya kora moni panterori rani ana. Iti madam. Oy kakamaku tarana. O diba way ya suna to kora. Asuna to kora. Erori. O nuka na mayeta dikagi. Dira? Sinawa. O pilota na mababasina. Bras, o wena, bis, o raw-rawn wena, mem, dipis, mem, titano. Kira nga nagdipis, metitano. Ano ito ba yan, Ori, ito uya. Ito ako na po ni matang gero ba ito, iawutak ito miya yun ang ito uya, tekin ako ito uya, na po ni pen ka ito uwa, suna ito uya, is, punta nyo ito ba yan, miya. Kira no bangay, ito amatay, wana-wana. Ito inakatutong araw, tanira. Ang kitanira, ito amatay, wana-wana, itang hindi penang pun, hindi kinapan niya na, akakan na dun. Nung yan niya bukanat. Ay ako na, yakato ka na batimian. Iyataw pare, ang kito kora. At yaswari. Kung matakon ka na kwa tataan, tiyasi, busa ka ba na timi, nasa kinipahin, ano nang kimatakwari, ipanarapatan tabo, wari ka akin ako tapon wena, mem tano, mem pis. Ay, kung matakon ka na kwa tataan, tiyasi, nasa kinipahin, iyakin ako mayroon diwa mata, iyaki ko siya na ko diwa mata, punta pa iya, baka na pa tiyasi, buwari, ke? Oy, baka na ba ni ipipi at pa yari ni kapan, rapatan tabo wari. Awari ki naman na yun, kunin wit, ang tatapon kakin wit. Demo ano pong, oy, okay na ko tiyang, oy, akirikin na yay. Ito pa yari. Sinori ay nanon, tirong-rong na tayo yun. Oy, hindi ba temaw nga yapabag, iti si buwari, oy, kon non na ba ni kapan. Iya para temi, oy, pa na temi. Oy, nga nakituwi ang kanin tayo yun. Iya nga nakikaparana. Ayong kan nakaparaan mim doya. Pon na yawe ang koya yang ano kwaswan karaw uyam medamaka medakora medinabuak oy kaya meka yayama to yang manin tawana manin nanang nakon ano ni baim oy kawuya ko yoyen kabani ponte suare te korang koy ya tani ra ponin koy te suare te kora taraya ya de kini bukan ta ya ponin ngaya te suare kaya no pa wana tani na no ite na ya tauna ya ki kaparari mina yung ano yung pinanganak na tinibuha kinun niya bukanat. Iyataw ba niya sen ko at ito ko rari. Pabrun, kinniya bukanat. Mayak, ibunira na ko kaparaan ta bayari Daniel. Maka na sinura mo rin pabrun. Taka mimi, patabay para. Yakamantaya kina pabrun, pumpun na pa ang tukura. Ita ko itay, ita makuro tabi mawa, ita kibuan niya, wana taka ta burabes. Kung natabi ka tukunan kaya nanay, na kung nuyan pabrun na kung nakangay. Ay ito kibuakarat, isa karawawa tatya pa. Ay ito kibuakarat, takawa ni kora. Araya, tipay para, tiburabes, yakamantaya kina pabrun. Patakawan kora, the golden city. The golden city. Tikawan kora. Iyagi kami ng nans, tapay para round tayo kayo. Ipon tete, mananonan ko wat yeso. Ikaw tatapay, ipon nakikunati ako mata. Ndo ko yay.
Papuron puntakawan kora. Ayay kinakina. Ay na kora na kung tatay. May pipi to kora yon. Isira to kora yon. At kami ba itong papuron? Mga tiyagin na nabaytay. Awaran papuron na rin mimitongin nabar. Tamaro na yapain kamomo ay kareriya. Pun na yaron na babakan tuotom na komoray ron tiya. So, tiyagin na kinababakan papuron. Ilon the brabes. Dadayay. Inakabakaki o anuruakaki. Papuron. Kunoria. Kami dadayay o papuron. Yak. Mga rigi batakawa kakanat. O ito ko. Punna kaya kain na rin mo yun, na punna kaya mga meka na kaya teroro na kon teroro na, o nagi katiyaw mo nandiyan na tiyarapi ay yun. Tanong oran tayo kayo, ayo punta pa yan ang kami. Itekin na tiyaswa, pena punna kaya mga meka na kaya papuron. Kung ano papuron tayo ayo, imenay sinan kung Baghdad, ariyasun kawan ni Iraq. O imenay sinan kung, o ta kami, punna kaya na bataman na tiyarapi ay na kung katiti ni mekan tatapo ayo. Akin na bataman na kung wasiya na sibo mana ko mana nanay na kung tetapo ayo are muin baburan na babukin dira pandiya swete akin na akin na mekan na o pon na akin na mekan na kami mi tiya swake tipaya akin na pon nes o pon do koroin kuna po ni mimi bay may sila de bodo namada ni Arabian de bong ayo wata pun de billion de muslim de bong ay yera kay pun na akin na mekan na ko na ben katiti de tapo ayo to ay nanon de bay para Ak, apun ka kororo ay nanon na diagin na diaso bayan apun nakya ana mekan na nabateman. Kami mi sa kadyangan na nabatan na rapuan. Nano babron ana tokora diaso ara tokora. E uwe man ono bubuan mewa na kon mebubuat ni puimerwa busy. Imani Yesu. Ani temuan tau tekan tiwan na bayu, temuan ni empayan tiwan na bayu. Ari mi ani bukanata, ari angan na diaso temiare. Diaso ari tokora. Konora na tabo babron an sinar maduk e karawagin tokora ila watatan tokora ana tempora ila watatan tokora karawagi e kwawa habon tiaban kora babron tiaban kora babron siagi konan sisiragin tiagan babron konora ngan te uwe ayo samimi bare tanira erita na kona kabarabara ay ako kokoro di mina bare yai disilaware nangina ko mina ngayak Nebukana tan tamakoro tenuang ko mimi ba nebukana ta yata ya to korang aya ay karawang ane debuan tamakoro tenuang na korawan tani ara sagri na non tayo kayo meta ka mimi bang kaya korawat debuan tirara batan debuan ay bento kora na ben kaban na yasuna di kagin ako dabon wana bayara raw pamag na nebukana ta yata ngi dia ben tautakan nakitok ya ka ngai tiaswa ya na mga ro mimi mga yak ngai nakitok to kora may yesun ka ngay nakotabon well nauwe ang nagitok yaki ako ke apun nagi ako na ni anak ko anak handa ni Yesu ano ka na mayeta mabay na sirawa sarwar ka raw yari sinako ta kabarami min babron inawala kita tau te katawan ay min babron karakor ki min babron ay mim inatira kita tau te katawan ay mangori kin ako Antay ito daw tayo wala kay min babron. Media mabosa. Pun media mabosa. Ay kay igot agiya de tangan buwa kaya punta na tiangko o ay nasina. Tairas o tarayas. Akain buwa tayo tangan buwa ka. Neka na ko babron. O ta kami bare babron. Mayroon niya buka na tayo Yasan katay naman nga tiyakan tiyaso. Ya katay na punta tiyakan nakitutok. O ang kaya mga uwi are sipuna. Are duwara bereseta. O yaro ko tamo sikitiyaka. Ngano ante tete en brabe sa yore nang ndo tau te akare muina ato wai ete akina ki ba ya po ana bati peresat sibun ne buganata ana sinto ara na bonatus ge po ana botak o ya na ko na kanana ko na manako na imangko tanan kora kemenan derare ya pa yuta ya retap ari ya pa intano maur pasina muy mangingihay o ya na ko kanu ante bati yan ya tanakin bati makain na tau te ka duwa beresat Ay nukan da baji yan kaya bonang ito ka kukurei na. Ditambah ya wagi na non. Ay ano ko na batepain ko robogi. Yon tiyo kak. Mena tekeri ubarasin. Ani te kariyero ko. Ako ba na ko to ay kanano ba sira na ko ro ta karagi sagiri na ko tayo. May beresata ay tagi nang tayo para ba. Ano ko magwena nga yaron ta kami.
Una ta kami nga na epiu. Ay ka kinayo kaya menay na bawayan ni kangay. Ina nga tatate ka na ni buwayo. Man ito ba yari gidon peristat. No punte makundang ay punang kora. Man ito mo sikita ka ri ero ko idon Joshua. Ndada yan. Ay ta ko tetekan mene te keri ubarasin oyo katan ito ba yay. Esen wari gidikin uyam Joshua ay katok ya. Eto ki uyan babron da yo. Joshua katok ya. Esen wari ka gidikin eto. Tekeri, esen tawa kirawawat am tabain taurawawat. O kuwa ki kororoy. Esen dangin ka muamo ni kain katonga. Beresata. O ta katenua. Beres. Ya makoro wa uyam. Awangan nag Miriam na bosa. Daraya. Punti Joshua yang ata para miya. Yo pun ko tiyan na Miriam may bosa. Teka mimi pa pun nang nato babron nganang manda babron. Anang diriya taon. Ari dia taon. O na Kate. Ibiri na nung takaranga at yung bereses. Punaki ako na andin ako. Paano ako nang din ako na rin akong the gate. Ay takaranga rin yung bubus. Tira ba yarik? Ibon this. Yes, and what I did in Wena. It took. I sent the walk out. Yaki Koroi. Yamakuro wen. Baburon na. Bereseta. Ang anak media. May bosa. Yamakuro wem. Yan na nakairidi dairas. Yak pakababron. Diririkin mewa tinuwa BC. Kamataron ka baka ng babron. Ay bugin na pa ng kanga. Ay bugin na iyay takaranga. Ay din na ko na Kate. Ayo to ba yakaroya. Tuwa na dairas. Eswa nga na tangan buka. Iyawa tanga tangan buka kari. Kam nakentanan ka na rin. Ikamais. Kapatitiyan ako rin takaranga. Uberises. Ngayon yan ako tiginikin niya. Kinakin ako ni kangay. Kinakin ako ni kangay. Ay apatitin ako tananan. Maria suko na pa mautaka-taka. Uberises. Dari rin ako inanong takawa na babron. Amen. Daraya. Ya pun din ako na patatangan po. Nakyan na kanga. Pakan babron. Ilang ngoni mek. Nanao ba kora-kora. Tituwa. Dia tata. Anak kay temen na inanong takarangan. Aki ay doon tiyaswan. Erin na ako tatangan po ka. Ano tangan po ka tayo na simbatarawan takaw. O siring agi bereseta. Ada takapan yan nguya. Yon babron. Teka mimi baya po nukuwa. Tiyaswa. Ya kaman narana tayo. Teka mimi ayo ba iswa ibungi agi tayo. O ya tiyaswa. Ya kaman narana tayo. Iron the brabe sa rita. Ya tamakoron abu iman mewa. Tegi butuwan. Ya kanga yan na tayo kayo. Ano kung nanama tayo. Kapilaki. Ada tayo. Ay tawa tayo na nikataya ya kay po nama tayo na. O nakapara kapaya nuka ya we. Nikauki mataroha. Imaina, awan na kipo na matarwa. Ayo to ba ya kami pare pun tekate, ponin tekate. Takaranga ri nga kiyura, ma ponin na ba tekate, ma tete Yeshua, ina kami ni kau ka matarwa. Anta ya kau ka matarwan babron. Punti aso. Ya po na tayo Yeshua, puninga ya kau ka matarwan. Pun nakya na kang di tangan buwakan, ya pundin na ko na ba. Niniyan ako babron. Ay ta ko na ko ni marawa, kunora. On nakora am karanga. Ay tagin na tayo na kangay punaw siya kawagin sibu to wari oy nakaroy pay kay tangiri ni kapan oy na tagin na yerutaram ni kangay ina mga katiyak oy nakangay na kuntumani ana mga kabenegi an buwam han na taga yiyo tapot ya ka man tagin na iron the brabes ari tay oy tawatay na nikataya kay boto na matay na nakapara ka bayan nu kay we ni kauki mataro ay maina awana anaki po na mataro ya pun din ako na batangan bukan media mabosa nakaya ka. Erin ako na ba? Siningaki. Tuwi ari bereset. Siningaki. Tausan babron. Taka mimi mga nawara ka naman natin kati. The prophets ari Yeremia. Ang ka nakwasan wala ka tabok yay. Ako nakapete sibong nangaya. Tiwian ako na nun yung beresis. Ako nakangay. Inahin ako babron tiyaruan. O naging mga tinaki. Bugin takay. Ang nakano ko yun. Taraya. Yan na yun ako. Nipa ka babron. Natabayan. Takarangan, ipon pa kababron man takarangan. Pwede gini niya kan di puto naman media mabosa man takarangan yung bereses. Sakangan nga, yapan hindi kayo takawawa. Pabron, unuwan mewan akong 539 BC, media mabosa yung mina, 539 akong 331 BC. Yawakin ako, days 3 di kak. Amuri nga ba di BC? Iya tabi ni kikiri kak, ni kangay pa ng papa ka di kak, na akong 80. Ayar sa tabi nuru di kak, kamnunuri, tabi manas, sa akong 331 BC. Sarita na ko takabara, ba swipe na ba takabara. Oy na mga tira kita tauteka, takatiniwa. Ato bras. Nawe yon na ba ni kabana taraya. Iyan ang mga tira kaya takatinuwa. Dito yayo tani at makuruwa tinipimaruwa.
Ipo tabo yabela. Ayo tabo yabela. Yamana nga tatangan buka. May Greece man tabo Greece. Alexander the Korakora. Alexander the Great. Yamana nga mana tangan buka. Nangon kahit tayo ay Miriam may bosa. O apo unta tabo yabela. Manta ko kangora tayo yung. Punkain Greece. Tuwa Alexander. Ngaya ewata tatangan buka. Isipat. Wabu itabon na naririk. Yay kataw pati nipi matuwa na naririk tayo yani. Merang natay. Nge kaya tabo ka. Greece, iron Alexander. Puni ngaya, kaya natabo, arebo, yabelan, tatayari, ay konagi, tatangan ni buwaka, kan iter de milyon. Teacher ni milyon. Teka mimi, baya ka man nanganagi, Alexander, ya ka man suwang kita tatan, brabe sa rilong tanira. Ayo na rong Adrian, yon, na naman ang buwaka Alexander, tanga, ano bubuhat na bimawa, yon, the John Rook Adrian. Ay tak, isuwang bagay siya, bakit takaw, kita boto naman ang kiki, nakirukuro ko na yay. Teka na Alexander, ayo. Si tabo iraw pa puni painti asu ay pari abung yakina mabay again akoroy anda na teka di sa korong ang kikota kita po kaya tanira na koina ari ta kuya tanira pa yai teman na ti Greece na kamauna ta tau teka ni bosa o tete Alexander ngai ti Greece an ya tayo ba yang ay teka na nakapaka Miriam mabosa o sta po may nga nakitungan na no metokora power dito yari Alexander merawa ka manang to kay Yakan titira ni million thousand ni Miriam mabosa. 500,000. Kora. Ikonaki iro na Alexander manami awari ri kina kon damaisan. Ngema na nga tatangan bukan de sa tayo ba. Yakan ginayagin de babasar de bras. Ang ngema na nga tatangan bukan ni Greece. Yama na nga maparaya de bras. Paano ka pa na de bras? Paano ka ba na deburasa? Ibunta kami mi, ano tayo ka, diya suwaya ka nga, tayo na ba, titaw tayo kayo, ba taw tayo ka nakabutawag na deburas. Ang kiyaman ng Alexander, ay ka ba, ano pa yung tawa na, ano pa yung, endo, hari, deburas. Tiyota nga, deburas, deburas. Ay pun deburas na ba, paano ka ba? Sa po, may abon ng matay, kitiya, suwang kitiya, kinipay kayo. Mana, tapay, yarik, nanon, tapan hindi, kisara ko ikay, 331 BC, Greece. Paparon, Miriam bosa, Greece. Sara kong kay, takawan tau teak, kaya na mga ako. Paya suwa ito kita kaparami. Suwa ito kita kaparami. Yes, ay teak tani kada ganong ay teak na ay tau teak kada takawa. O kangay, puwan to kora, kita sirawa kita bras, ari tayo bugin tau teak ma yawi apa ni nuruwa ka nuyan Rome atipis. Tara itaan ko karak. Akaparana ba deten province na yun ay ako na anteakin nandadayayo. Akabuta wa Rome natipis. Sinora, dapat di bo wari bawana, dibis. Raw nuwana, mem tano, mem bis, punti bisirikak, may arang anak kaya may nano. Taka mimi, tapay po natin akin na. Tani ka rin ganun, ma history, baka bunbundin na ko na doon, dead and province. Ayo, tapay yan ang kami miraw na nun tayo kayo. Yapa nang kanina, yaro ko Greece. Yara kung kanya tapay tuwa natin akin. Onoran daw raw nuya inom natapon nuya pa pem bis. Energi pa tuwa makorokoro. Ayo tapay yari ki paano na. Daw raw nuya ikaw wuway kay. Anang hindi ki pa tau teya kay ka akorokoreak. Ay ka makorokoro. Rom ko ari timpaya. O nang imana ko yon nurabi ni korokoreak uyanan. Pari yatekin akin mantitiran ilu yaisaman. Iburan santa irik. Yatenakin. Mbobo ka na kirom, karo ko, emanak, o ya ka debuina, tuwa, yon urip. Ay, tananta po nung ay ka na debuina, ay ka na punta, ibugin tau teka, yon urip, ay ka debuina. Tapay para, iyaki ko na bang anikiwe ka na dete. Tapay yara tekin na, apo nila kinanoy. Sinoran, kana sinora, tamapiayo, apon panin ikay, aray kay. Danan Visigoths, Vandals, Suevi, Franks, Burgundians, Alamani, Ostrogoths, Lombards, Irolai, ay kay tayo naran kaway, tanan Anglo-Saxons, Ingiran, Borans, Saman, Hitare. Tinuwa may bokoya, ay kakamaunak. Nananabantabuya na, may ay tinuwa, ay kakabakak. Ikahandik yan. Kakamimi yan, baka na sinorya. Dani yara tamang koro isua, tagibuan na isua. Ori mo imata kung brabe sepong, anorya timan na takaman na kakamakwa, ako na pasin kora-kora. O yay uwi na, ay kapabak, ay kabis. Ikakang tuwa tinikira, nuena, o kakokoro maman ni kapaniya, akay mayna, o tangaun korona. Try po si tabo na pataman na yu. Tamakoro isuan tanira, yakarapa parigid, tamakoro wawaran tanira.
Ada te bo ari yo. Tanani men na ya mga kosing kan polisi te bo ra mayroon enang daw tari de detail. Tinungurong ay nang may sirigi. Inanon. May ite pa ya kakawa kaya nakatabi na ko may gay. Paya ka nga andiki. Ay kakamauna kay katinua. Saan ko dia? Tiki ba no wa iyang oy koro akan. Ara koro kita ngaun. Ano dia kabura ki boy to koro tiay na kara. Yain kan to koro to wona may bukon na ikay ya wali rek. Ay ako sina pa bo. Ako sina kina bangan may buko ya ke de buina. Angki kabura ki oyo to bayarik. Ay teka ki mauni ay mata na tinay to koro. May bukon koro ke mo. Taray. Angki wara ke to koro ato wona ayo kita tau teka ayo kita uya to wona angki wara ke. Ay sino po yan ba tinua. To koro imaina. Emeroka. Ay yake ante ay. Ayo ba kami unag danan vendors? Kuakin ori angkain de bong ayo sila mga kosa. Danan irulay o danan nostro cots. Sa akin nanon tinungurong ay panin yon nanim sa sika kinanaban tayo ayo. Sa ori angkain mapendoro ba bo? Kuan ori aki apa ay kaya kami unag. Ay pon si isu ay kato kang kayon tamapenda tayo ayo. Naron ako ori danan itoy. Ay kay itoy tayo kay. Kami mi tias wakin. Taeka ki may uni, ano apun taeka ki may bodo ya bodo nama tayo. Pero ano apun nakiya na suku. Nikinan te bodo nama tayo, nikinaki. Pad mga tataw taeka tuwan. Rangi kami mi. Yes pa ki Europe. Yes pa ki on Europe. Tapon wena tibis. O tetano. Mera ka mataya ba? Tetano tibis e pun naki konandang anak. Ndira ba ka ugin te pongayo. Kuaki konandang anak tetano matibis. Pina konandang anak. Yaki konan dengan anak bayi ka wuway kay. May yosin dapat ang batera ano. Yay te pa yan arik. Patabay para pon ko sa ba. Yay to ko ay kataan kay diri ay kana mga kataya ni ko ta Europe ko karon na rin mo. Ni mga kataya Europe ya timpaya na yeron Rome. Ari makorokoro mayay. Onoran ni Rome tibis ngera nga nakimatatano anum ana irangani ante yay ni maya kari ko mata mana kinimnum teman na yeron tibis ngaya kidang anak Angiraoi matatano taray. Enang wa kita kay yay ni meron na yawe agad buina. Ang mga pun kay yay ni nasiya ay meron na ya. Kay yay ni meron na buritan engiran burans erang napapa kinoran naan sa tayo day street. Uwari ki arang namais. Ya po kay yay bay katakin ng mga ikotakin na urabe. Ndawan. May nakangay pun tayakin na tapay para naki ikotak. Iwara kay Charlemagne, Charles takaniman, Louis takatangaw maman, Napoleon, Kaiser William, Italy. Tora kaya pa rin warak ba ng mga katya Europe bo kasito wanak. May ka nga tapay para inakinim num teman na. Punta pa para tayo na nakinim num manakaya kataya pa ng mga ikot Europe kanim. Akataya ndiyon tiyaswa. Itawa na tayo tawa Kaiser William. Yaki Borau yan na tayo province tani yan mau bapay. Inang ni bo do ni Korea de manay man tayo. Yaki Borau tayo province tani ngay kanuan na plan. Dabay yari yaki ko na Salamay no tapi mandik angay nato kanikay antara na tayo Kaiser ito ba nato kanikay ba na ko na ko tayo Europe yaki yaki ko takin na Europe ron Kaiser imeti yaki ko na ba ipa kana ba yaki yaki na ba rona dabay yari to nga dabay yaki ba yay to manta buto na mes ay buwan tani ra de province yakati yakin to manta buwan dabay yaki to Kaiser yes wana ba kanako at tantani ra. Pero ako niyang mina, nataw. Katutungan nataw. Wala mo. Punang katug ito matayo. Katug ba kung ano rin ba, ano province deso ba. Ino niya kimina pa. Yan ang hindi kaya ba the province. Inang kung niyang minta niya. Inaki ko rin na nun na teka ta niya. Ano na nun na nakalaki. Kaisa. Eki ko rin na nun. Eko naki kaisa. Mga tata, itra. Ito ko itra. Mana tangan ni buka. Ni mewati milyon. Sakit yun. Mata ka. Raw tangan ni buka. Ni mewati milyon. Hinang ni kora. Ay ta witra e berita pa na karawa te bay yare yaki kona kaisa. E mga ta witra e kona. Yaki kona kaisa ngai kona. Ay berita pa na pota Europe ngani katia tiempaya na tauteka tuwa na tanga. Tiririk. Erang nagi mama ko na ba na teka hit lagi. Kami mige. Yaki corona pa nanon na teka hit pa ko na akin de buak. Imerane na light forces again. Amerika man ko rak. Abuakan na ko na hitla. De buaka. Hari nak. Bayar tayakin na tapay para kang anigan, kang tapay para anakin nim teman na teman. Epon nakiko na nim Europe ni mga klaron Rome mara tempaya. Epon tayakin na tapay para. Tiyo mataya katayan, ndiyon na nataya kadeswa. May epon nako na. Iyay tabi man na yakabuta wa Europe. Mga yaron tisim takakaro. Ito to okay ndiyon na.
Meta kamimi, pasimay kay yakan takakaro, mabuntawan na babay ang takakaro. Itawang kay tamango the World Cup, the Busporo. Kuha kunan ka nga Europe. Wala ko ni Peri ka. Itawa yung Iran, kita itawa Argentina, kita itawa Spain. Han, apuntan na ko ibuniro yun aban, tawa tamango. Sa kinano pa sa yaman ko, makain na Europe, kapanayak. When the sun, iyaki ko na ni mga sitawa na Europe. Inapon ko ako. Onoran te bisiro kira nga naging matetano anum anarangani yan deyen maya kari kiwa mata managi nim deman na mateman ya mga puta kayin sanorar garda kayin nari wanta ba yarik na borian na po na patya tuware de duwa yon branch uni ay buna aran buna ni Josephine Inaure mabunan na mga yin, matiyan niya ni Luis, may Austria. Kaya niya butag daw tayo kay Kawuwa, Austria, o France. Kaya niya ako naan mga rikay ko takin European sitawa na. Taray. Ikatayin ko raw na ba na Napoleon? Mayaki ko na Napoleon. Ito ko na tayo Napoleon. Itangin natin daw tayo kan Europe. Tiswan na Europe. Takabuwin na Europe. Inapon sitawa na tabotan namata. Iyon na Europe. Na tayo kan Napoleon. Yagi ko ron anon na nataya ka Napoleon. Baya ko naging debuak. Ari Waterloo. Saan orar ka nataya ka Napoleon? May yagi ko ron anon na nayang Napoleon. Imuin ko naging ng debuak. Ay itong ay Waterloo. O daw fitla. Tuwa na tabotan namata. Tuwa na tiyempaya. Timanda ti sa kairiri. Yagi ko ron anon. Tibis medetano. Apun naki ko na andang anak. Aki ko na andang anak. Yakatiya kita bodak in Europe, the European Union. The treaty arin tangaro abo ni mabi may sure. The common market. Arin deri kita ngaro abo wabi mawo. Ayari by the European Union, the Union Europe. Takanta ni nga penang tuma Europe ni mga igusa pa sito wana. Takamimi bayay na babay ka aki kanikain. France yagi busumaya the Borau. Sexy France ayran yagi busumaya na ba ne karo na takarabok e may siligi ay gari ba putagin the union na Boris Johnson at man na ba kinakina ba irandan yagi boto ka na ba eta ko na tek Napoleon itila tabi mandik akatayo mabanin nagikuna teyu bunta ka takakatayo ni kan karawan nay nangay kakakokoro inori Boris Yakatagi ni yang wang pinapota kaya urat mapon nagikona pa pun tete deswa iyakikona nim debis matatan. Ina pundi kipat tuwa ama koro. Aga pa yapanin na ratay para. Ara po wayo okay matawtagan ka pa na may babron man ono wani may wabisi ono wagan may wabisi na kung nasara kong kain. Di tawtagan rom. Takapan yan napapag takamimi tawtagan rom bangay takapan napapag ati bugin to yu. Kuno na to yu nang napapag may kay ni kangay. Apon si Roma takapan napapag yan tayo tawtagan diyon napayo. Iro ko kung tayo na pariro ko Yesu diyon napayo. Ana tawtagan rom at empire. Antay yan tawtagan diyon napayo. Tarwa mana untay kayo. Ayo, takapan yan uwe nang ito ko atakin nakin tabay para. Onda yapong uwe akan ari Europe ni kapan metyon naba. Ari ikoy ko takin katayan ikoy ko siyan sitawan. Onda yapong uwe akan na nakatiya uwe na suwan karawa. Ana pun nagurwa kin nagitok. Ay nakasuka takan tawan takan na bodo na matutuwan. Ona ururu men kamauna uwe akan ni kapan. Ay na timato nagitok. Daw ayo takan takapan yan taw takan kay esa kariya. Pare sero kung kay tapon uwe, debo wari. Sero kung tatapoy. Akeri kita tayo nano nang ipenarong non nab. Enang do debo wari takapani ari. Tia si pare na pa kami karawari kureya kin sagni bay. Enang pa ka takapani ang tawtek. Na kamay bibira batan debo wari ni kapani ni be yamay na no man debis ni kaay ni karko tukura. Enang doki. Tion na ba yuro. Ayo to pa yerang kokongora. O tiyan na rarata kay siman ni katangana bu. Awari ki panay kakura kuray karawa. O kangay ari ki uyan non nab ba uyan arawuya awen na Kristo. Kristo ngayon ang uya yon uya ay kayo kaban. Ay po ni ngayon nga na rin kwarta kaban ang tautaya kari dia sibu ari napaka da kaban ang tayari. Ito ko tatak o na yabong uya kan na nakatiya uya na aswan karawa ay napun nakiruwaki nakitoki. Ayo manawa tarun tayo kayo da kaban ang tautaya ka as kariyariya ang kay. Ayo ay sapatamo ng Borau
ora kante nga ba sinarita na ko ara kamatapay ora ngungara ba yon peniroi kanuan de Borau ayun karwa sa tayo ba sa kandig medatay ren ang okiyay takabanen tau Taeka takabanen tau Taeka dia sib onoran dia sib ilom ba tatagi men temewan na yakani bai o penay pipi tipis met de buras met de tanom met de sirawa met de kora antay dia sibuan Bauro eka tira dia sibuan the morning gorun de makorwan de buino de gibuan yaw awa penen mo intenen man tamnei pa mo dia sibun tamai are iria o dia sibu are boni Cristo amen do dia sibuan nga eskari ria angkai mai karawa ai ko tangkai de yu punna tau Taeka suan karawa enang katia kapen enta intion na payu o ya tukina patio na payu ito kinapatio na payu ayo to pa yan ang kokongora sinaria interayan nanga meuran de bong ayo ba tiaswa puningaya ba bari kanon titayan ro puningaya ba bari kanon titayon kabakaya weon mga katiya we o puningaya na pataka pian we ana mga kon tion na payu katiya we na ina nay ko na kun we nan ko ki kandi ki ba we na kain we nan titay digay kanana ba ko kandi ki ba deman na ako na menana ba we tiaswa taka pian ari desi buari kosa ni payum titay digay amen. Kora pa na bang kuya ko na bang kayo ako ngurang diriyo ang kuya na komenta ko na ba yon YouTube o yon Facebook sinaperin kariya uya nari babunti Yesuan punti Yesuan ari Yesuan po nga yamati bukim yakimati buku yakimati perin mati bukin ngai dai kai ni kapan pabukin ngai ra no mata ni kapan kami kain tabi to ano mata kami kain banda ya ano mata de Kristo at Yesuan ngai ra kain tara ano mata na ba Kristo kami ngai ra kain kinibes ano mata Kristo kami kami ya kamora man tapoy kako kron jona ba ano mata na ba Kristo ko hindi tayo kayo kana ko to ko kan kain na uya na tayari nakon de gandeng abong o sinanura tiriri yan ang kakawag sa pununo rin na paing kay kari kintiyon na bayo arang ni mais tayan kamarak karawawat ang tiyon na bayo ito ba nung muyang aray kakakoro erawat at tatay stang yay erawat at tatay paruran ni mataray yay erawat at tatay sikikin ni marak yay ibugin te mewen mapayay kari yay nakon de gandeng abong o sinanura tiyasu numeroro at debubuwa ka yakunta ka nga ngayon sa bunin ka ngayon na ba dapat ay sa bubugin na ba tiyasuan bayay karik kana yay ta ka Eric kana ba to yay ta ka bono pa na raus ba to yay mo sira na raus siang an tiyasu pa ngayon na bugin na ya pondo ko betiya na mayroon na nauwi kuno ra tiyasu na no kawag de ta kayo ba bunya ki kunan kan bugin na ki pena siring ati amit babun sa kanya na wag tiyasu na babayde mangko sinanuran Antiraoi yakunta ka nga nakon tingapong narakawwa tairiki ni Borau Inanon Taeka kan napanen kakapayagan tairiki kayo gamitan ng oran ka pa yon tapi toy kay inamen na tuwe rumi na kitutok o dispangayo inaki kunan na naki may rumi kana kuana dispangayo ako giri kaki ako tataruakin ko sunga tiyaso ba ikandi ngay bakain titaw Taeka ta kapanyari sunga tiyaso o ngay na sunga na bantay kayo an napanen kakapayagan inaroni da tiyaso ni kiran harataya wadir kayo karo ka para narapotak napanen kapayan tairiki ay yawakan tepong skanta ni ngaya ngairamen kami Amen. Ay, pesin na ba Tarataake na nakongora ay inunti tumuan tairiki ni tayo. Raw akongora tayo, kuya akongora Facebook online. The YouTube, ang kaya kung orang radio, ang ay dakan pandai bent tayo kayo. Ay sipa tumuan tairiki. Ay si tabuy metenuan kita tairiki. Ya apa kita pungin Borau, ngaya desna. Kau ni maki, pasongan pun kuna roy, din nakuha na Taeka cheswa. Ada sina kain nungong arayakin na, sina kain nungong arayakin na mayroon na naturo, ada Tarataake Angiraoi. Pesin dapat sina usia kain di grupo na nene may pondigi. Tewa anday na may pondigi pa na kanakuha kuna ito korana ada anak kamagturo kanuan di tukang orang yung tayo kayo. Kampesin dapat. Ay main na ya kera kinto ayon steady de kandi de grupo na nila kay ay yay beba kana nakabutaki yay tanani beba kana nakabutaki medanani kay grupoki kana yay am sisiragi yon te kongora di tayo kayo kukurei na pe yon te beba pan mga kunan mga rona kanuan te kongora na kundi de ngapong tayo ni kaya sisiragi
kanaro pa te kanutan di te kongora te kina kita di kayo kambesin tap sabu semua iya di kaide tu grup nani lai bondik